Okay, mayong mudto na usab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga igalan ini nga itong tulumanon sa kahanginan CONA Kati Kisis on Air o ako lang gihapon kini inyong ubos nga lagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abi no adlaw na usab karon nga Lunes, no? Pizza usab tarong adlaw may nga Lunes na. Pizza 10 ni ining bulan sa Agosto tuig 2026. So kumusta naman mga hingala no? Naginaot ko nga okay ra mo din ha. Ako okay ra po ko dire. Walay ubo, walay hilanat, walay sakit sa tiyan, walay laban sa ulo, okay ra in taon. No kano is Ginoo kay kuano pa yan ko may hingala kanang 66 years old na, tigulang na, ano? Pero kumati rin gapon ta. Okay, may pamagga sa ato pa na naapamantay kusog nga ikakapangalagan. Ayan, no? So, kumusta na mo diha, no? Especially mga senior citizens parehas na ako, no? Ay ninyong walaan na inyo ang senior citizens card, ha? Kaya mura na naman yung gamiton dito. Dili na sila mo daw itong lisensya. Ang uban nga mga kuan, di na mo dawat og lisensya lang o pauban pa nimo nga mga kuan para maka-discount ka. Kuan na gyud ang ilaha. Kana na yung senior citizens card. Ayan, no? So siguro agad na ha. Ug uban pa ninyong mga ID katong yung senior citizens card gi ilaha o katong national ID pwede siguro. Kang yun katong citizen card gyud ilaha. Wala na may hingala ha. So salamat kayo sa inyo karon ng pagsunod to programa. Bino, arita manghigala sa atong Saint of the Day. Ang ato ang Saint of the Day karon August 10, Agosto 10, walay lain kung dili si Vietnamese di mahigala si Saint Michael Mai, no? Saint Michael Mai, no? MY Michael then MY kuno siya na usa kini siya kamatir nga taga Vietnam, no? Taga Vietnam kini siya mahigala, no? Kunya he was a town mayor in Vietnam when Christian persecution started, no? Doon na mga panahon mahigala sa Vietnam nga kuan ba kanang giglutos ang mga Kristiyanos. So wala nga usa kini kay Kristiyanos man lagi kini si si Saint Michael Mai muna nga gikuani siya, gidakop kini siya o nya gipugos gipugos kini siya mahigala pagpasalikway sa iyahang pagtuo o gani wala gid siya muna nga nahimo gid siya usa ka Christian martyr. Unya gicanonized kini siya ni Pope John Paul II yan tong 1988. Yan, no? So sama kang Saint Michael Mai, no, MY man kamot putan nga bisan nung sa mga pagsulay padayon na gyud gihapon kita sa atong kinasingkasing nga pagpangalagan. Ayan, no? Bila padayon ta ato na yung ating bayaon og may mudto ang atong talahurong obispo si ang anong talahurong obispo mahigala si Bishop Paulito B. Cortez, no? Ang atong station manager po, no? Si Father Ramata, ang ato apod nga mga kaparian, no? Lukop Kabisayan ug Mindanao nga nangalagad sa Katolikong simbahan, no? Katsihon ko mahigala na nga talukop ko lingi-lingi. Okay, no? Kaya ako agong studio mahigala niya sa ako ang kwarto, no? Niya ang ako apod nga kining gitawag nato ako ang electric fan kay para dili init tuwas gawas kay kamayar man akong kwarto, kamayar man kay ako ang studio mahigala diri sa akong kwarto. Okay ko diyan, no? Hala, no, padayon ta sa ato ang mga buhaton ni ining kabudtuhan ato dayong katimbayaon og may mudto ang tanan nga mga miyembro sa Knights of Columbus. Tunan niya balita para ninyo. Okay, no? Bino aridata manghigala sa ato ang CBCP News balitang simbahan ni ining kabudtuhan. Bino manghigala Southern Tagalog Bishops Priests Renew Fraternity at Annual Soltari Gatherings. Kining Soltari Gatherings manghigala ukang kini usa kini siya ka sports activity nga ilahang gihimo aron nga mas mulig-on pagyud ang ilahang banding o aron nga ma-sustain po ng ilahang ministry. Mura ni siya og clergy sports festival, no? Nga ang tawag nila ni ini dito sa Southern Tagalog, dito sa may Luzon,
sultari. Sa ato dili sa ato sultada. Sultada man diri sa ato pero sa ilaha sultari. Kabalo mo si sultada mahigala ng bulang ba? Karami itong magbulang ni manok sultada, napila ka sultada din ha. Balita mga igala gikan sa Vatican, Pope Leo the 14th calls on KOC. Muna ni balita para sa mga siya balita para sa mga KOC na sa Columbus ba. To be prophets of harmony. No, sa dihang gihimo nila ang ilahang 144th Supreme Convention dito sa Denver, state of kanang kuan man siguro ni Denver, mura o Washington, no? Denver, no? John Denver, ano. O kanto mga higala mga balitang simbahano ni ining kamudtuhon o padayon kita sa ato ang mga pagpangalagan. Okay. Bueno, ari na ta mga higala sa ato ang catechesis. Okay, no? Bino na itong nakalabing adlaw sa Sabado ang ato ang topic, overcoming temptations, a Catholic perspective. Ayan, no? Catholic perspective. So, muna, no, ang ato ang katong hapon itong Sabado, no, mo ang ilang na moto ang ilang ang ato na topic karon atong padayon to kay wa man to human, no, kay baton palagi ato lang i-review gamay, no. Temptation is an invitation to sin but not in itself a sin, no. Kuan ra ni siya mura ba og kana bitaw magdapit murag usa ka klase sa pagdapit aron magpakasala ka. So depende na nimo og magpakasala ba kag sa dili, no. Muna nga kinahanglan nga kapalog jud ka do na jud kay mga doon na yun po kay mga backdrop, mga backup knowledge ba, no, kung unsag yun kining temptations. Actually, ang tentasyon tulo ka paagi nga mao'y mga doon ay tulo ka mga kanang gitawag na to tinubdan, no, tinubdan, no? Mga tinubdan sa sala, no? Usa sa mga tinubdan sa sala mao kining kalibutan mismo, no. Ang kalibutan mismo na ay daghang tinubdan sa sala dinha, no. Dunay gitawag na to cultural and systemic pressure. Ako naman ang gidiscuss to pero ibiro na to gamay. Mao kini ang ato ang gitawag na to pressure sa katining banon nga pag kanang gitawag na to sa may pagpugos pressure. Mura ba mapugsan ka ba nga musunod, no? O panalitan unsa may mga social pressure kini bitang popular standards of success, beauty and morality that ignores higher spiritual principle. No, the example na mahigala, no. Doon ay usa ka amahan, no, nga giingnan sa iyang anak. Giingnan sa iyang anak, ama apa ano man nga kita ba pobre man ta, no, nga di ba ikaw kuan man ka kanang department head man ka sa usa ka departamento nya ang imong mga sakop na dato na lagi nya ikaw wala ka, nya kita wala ta nga no. Kabulo ka unsay gitubag sa amahan iyo na amahan nga ayaw na lang mo kuan kasi na nila kay ara sila ginahimo nga dili maayo kayo. Ayaw na lang mong kunin nyo. Ayaw kunin nyo manang kuan, kanabitaw. Ayaw na lang mong kaibugi ang ilahang paglambo. Manang na nila. Nga naman day apa? Say, dili lang na resulti, pero naana sila gihimo. Madili maayo. Kuna nga, ako kay dili man yung kumusunod ang ilahang pamaagi nga kanabang pamaagi nga di makakwarta ka pero supak sa kauduton sa Diyos ug sa tao. Walang ayaw dyan ko. Gipressure yun siya, no? Pero niingon siya, ayaw ra ko nila puksan, okay. Dili man ni pamasangil ako, pero naanay daghang kay nila na nakasakpan, no? Nakasakpan lang tungod sa gihimo nila di maayo. Nang ako, sang diri mo pobre ka. Ang importante ra gyud na wala ra tayo utang gibuhat. Ano mo na gitawag na to social pressure nga mismo ang imuhang mga anak mo
giimuhang mga suod ang imuhang mga kuan ngayon ano nya. Number two is materialism, no, o usa gyapon na sa cultural and systemic pressure, no, kanang materialism sa may kanang gitawag materialism kana ba ang imong i-equate ang human worth with possessions and wealth, fueling endless greed and envy. Kana bang kana bitaw moingon bitaw ka nga ang tao wala gihinungdan kung pobre siya. Ayan, no? Ang tao wala gihinungdan kung dili siya dato. Ayan, no? Ayan na ba? Wala ba o materialism na nga ang mga nakapahimo kanimong tao mao ang imuhang naangkon nga mga gamtangan, ang imuhang mga wahandi, which is wrong. No? Kaya usahay, mao ka na magdala ka nato ngadto sa kahakog ug sa kasina. And then the third is relativism. No? Kanang relativism ang higala. Kana bitaw bisag sayo mao'y nahimo nga gihimong eksakto na hinumdum ko sa una, no, katubang doon na bitaw sa una nga nagmurag gilainan sa kuwato, no, katubang si Deli Pagunsa suri kayo ha sa mga kuan, suri kayo sa mga DDS, katubang si kanhi presidente kuan ba, kanhi presidente kuan kanang presidente kuan ba si kanhi presidente nga Digong ba nga katong niingon bitaw siya nga na stupid ka di ko niya no yan kana bitang mo kanang culture of impunity unya na ay mamakpak kada sulti niya na mga tawo unya mamakpak ning uban para nako murag relativism to siya kay sayop man gyud na no kana bitang makisgot ang ingon niya ng mga butanga kana mayroon ka nga stupid si Kristo ana no pero suri kayo ha sa mga walang ganahi ani nga topic pero usa to siya kay mura ba giuyunan sa kadaghanan ang mga dili bitaw mao nga style muna siya relativism no nga nang magdepende kung kinsa ni sulti kung sulti ana nga kasi kuan man ni sulti ato kanhi presidente mo na nga giuyunan po na nila wala na betul sila magtanaw sa absolute truth nga dili gamay ng mga butana amo to siya gitawag nato cultural and systemic with pressure and of course we also have relational and behavioral kanang gitawag nato traps sa mga relational kanang peer pressure kana ba nga mura bang imong i-compromise no ang mga mayong miti aron dili kanila isalikway muna siya no niya power dynamics usahay imong gamiton ang kusog gahong para ra gyud nga maangkon nimo ang usa ka butang no for personal advancement kanang gahong kanang kusog violence whatever usa ka pan kay na siya kanang gitawag nato usag na mga tentasyon unya distraction kabantay mo anang manghigala nga nadato na bitaw ta unya magsige nag-ingon nga di na ka makasimba kay busy na kakaayo ayaw ana mga buhata ka murag gi-appeal nimo sa imo wala nimo sa gibo appeal sa imo pagkabisi ang mga pagtuman sa kaubuton sa Dios no muna siya and then of course how to overcome it no doon ay giingon nga maintaining personal vigilance, avoidance of dangerous situation, and reliance on God's grace through prayer and sacraments. No? So karon paingon ta mahigala didto sa lain nga topic, no, overcoming temptations of the flesh. No, kay usa sa mga tinubdan pod sa kana mga inana ba tentasyon mao gyud ang kinibitang tentasyon sa unod. No, unya matud pa one of the ways in order to get away from the temptations of the flesh is through kanabitang to escape mo kadayon escape mo kadayon no flee quickly biya gidayon sa lugar no do not entertain or negotiate sa kining temptation no kana na sa una na ba because stopping the thought cycle before it leads to sin no kay kung mubiya na gani ka ma-stop man ang thought cycle. The removal of access, no? Ayaw gyud og panalitan ka ng mga butangan nimo
mugunay dali ra kay para nimong buhaton tungod naa ka na butanga. Ayaw na mo na, ayaw kay paduulanan, no? Panalita, no? Kanang kakangkay ka kwarta mong suro-suro ka syudad. Kunya dahil na mga tentasyon dito, ano. So ayaw kay ginalagdagang kwarta. Aron dili ka matintal pagbuhat og dotan tungod sa kwarta. Imo bang i-remove ang access or things, no, items, apps, or relationship that make it easy to fall into old pattern. Kunya, establish accountability, no? Share your struggles to mature friends who can check in or you in and kana gitawag na to or pray for you. No, sa ito pa, ang yung kasultihan nga ako, nga mo imusig panguntanan niya, kumusta naman ka? Ingon niya na, no? So, sa maong paagi, doon na kay mga, doon na yung maka-check nimo, no? Kana bitong matured person, no? So, balik-balik ka na to na ha, sunod adlaw. Sunod adlaw ka ng maong temptasyon, ka ng temptations of the flesh or human weakness. Aron po na ito, gana siyang kuang pag-ayo, mahisgutan pag-ayo. Okay? Doon na sa takutob ha. Ako naghihapon kini yung ubos nga lagan, Reverend Padre Bin Academia. Come! Sa kalan sa tutalaw ng obispo, Bishop Polito B. Cortez, Station Manager si Father Ramata. Ako naghihapon kini yung ubos nga lagan, Reverend Padre Bin Academia. Come! Manamilit usap ka ninyo. O manalangin ka na to ang Diyos, nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!